Tropical Storm Auring lauma maglandfall sa Caraga Region karong weekend. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban live manukad sa Tandag City, Surigao del Sur. Jandy. Tek bisan sa weekend pa maglandfall si Bagyong Auring. Sa karon nakasinati na ang rehiyon og pagulan-ulan ug kusog-kusog nga hangin. Kaganihang buntag nakasinati na og hinay ngadto sa kasarangan nga pagulan ang Caraga Region nga maoy ginatumbok sa Bagyong Auring nga laumang mo landfall sa Sabado sa gabii o Domingo sa kadlawon. Sa Bislig City, dagko na mga balod ug wala nay mananagat nga mipalawod. Sa lungsod sa Hinatuan, Surigao del Sur, usa si Remy sa mga mananagat nga wala nagitugutang makapangisda tungod sa moabutay nga bagyo. May parating daw po na bagyo sa kundi Sabado, Linggo. Bawal kayo? Bawal po. Bawal po kami pupunta ng laot. Samtang Short break, attention to all responders to be on your respective post for further instruction. naka-standby na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagresponde. Andam na ang mga rescue equipment, lakip speedboat ug mga motorized bangka nga gamiton sa pag-evacuate sa mga residente nga anaa tabog sa dagat nagpuyo. Andam na sab ang mga evacuation center. Gi-advise na mo ang tanan mga lumulupyo nga naagid sa kilid sa dagat nga pagpangandam ug pagdili sa pagpanagat. Ilabi na sa kadtong adunay mga guso nga plantation sa dagat, amo po silang gi-advisean nga dili sa gyud mag effective today agahapon pa. Agahapon pa. Sumala sa pag-asa, posibleng mukusog pa ang bagyo samtang nagkaduol kini. Makikita natin yung cone of uncertainty. Malaki pa rin po yung chance na umangat or bumaba. At nandito pa rin po yung presensya ng amihan kaya pwedeng maitulak pababa, pwedeng paghumina, umakyat ng konti, bahagya. Ang mga residente dinhi sa Tandag City, dili man malikayan nga mahadlok apan nasayod na kuno sila sa ilang angay buhaton sa paghapak sa bagyong Auring. Kabalo na kaon sa himuon nga evacuation centers. Sa tilahi sa covered court. If ever may mga signal sa government. Basin mo dako ang tubig. Tapos kanang ang tubig sa dagat basin mo ari diri sa sa syudad. Sumala sa pag-asa tekno nga mas mukusog pa kining tropical gikan sa tropical storm pwede kining mamahimong severe tropical storm si bagyong Auring. Tek. Okay, Jandy, no? Kato mga naagyan mong syudad o mga lungsod no, sa Surigao del Sur, doon na ba yung mga laing lugar nga murag kumpiyansa ra o wala makapangula ng andam sa paghapak sa bagyong Auring? Tek, to be specific, diri sa Surigao del Sur, sa itong pagpangutana sa PDRRMO, nakamiting na sila. Labot ni ining pagpangandam o naabisuhan na nila ang local government units dinhi sa ilahang probinsya. Labot lagi ni ining pagsulod sa bagyong Auring ug nangandam na sila in terms of kani mga rescue equipment ug relief goods. Ug sa karon Tek, dinhi sa ato ang gibarugan dinhi sa Tandag City, kaganiha before ta nag-live nibundak ang kusog nga ulan ug nihunong ra usab siya. Mao ni ang sitwasyon karon, mubundak nya muhunong ang ulan nya mubalik na usab. Ug ang hangin, in terms of hangin, medyo kusog-kusog ato ang mabati nga paghapak sa hangin dinhi sa Tandag City. Tek. Okay, daghang salamat. Jandy Esteban og amping mo diha.